Lirto! Ito natin kalaban! Natay, murag na kasusunahan! Murag natay kontra ni! Asa man sir? Pagbantay lang, nasunahan ay nagaso, dos ko yan! Akauban. Natay kontra, nasunahan! Asa man sir? No, nasunahan! Hapa! Kamangon na to sir. Di! Okay, pero kanang pagtawag ko reinforce! Ah, sige. Pagtawag kay aron na tuwan ni silang matuyukan! Tawag ko sa batalyon. Okay! Tawag ko reinforce! Sige sir. Ay, kikidugaya kay atuan ng sulungon! Alpha Bravo. Ay negative dili nga mga tao na ada sa kuyanan na glungag. Yes, sir. Karon lang tag-reinforce! Bilangin na may reinforce. Terus ke batalyon sa dalo. Okay sir. Kami sa high ground. Sa Kabalogusan ni lugar sir. Mga kauban, yan lang yung armas. Kasi natin kalaban. Taas kamot! Ngaram ini! Kauban, yan lang yung armas. May kalaban. Civilian! Lirto! Di murag may kelaban! Awal! Desay onra? Get action. Tayo. Okay, lirto! Kay natay, murag na kasusunahan! Murag natay kontra ni! Asa man sir? Pagbantay lang, nasunahan ay nagaso, dos ko yan! Akauban. Ano na dito na? Tindog. Storya pa man eh. Mga kauban, alerto mo diya. Basik sulungan tas makaway. Okay. Mga kauban, alerto mo diya. Basik sulungan tas makaway. Ya. Mga kauban, ganda yung armas. Kaya basik sulungan tas makaway. Kagit sa akin. Mga kauban, Armas, may kalaban! Katawa na siya. Patay na ka! Sa pera mo. Nang ulay mapil nga. Civilian. Action. Iwan ko na te. Count. Action. Okay? Na sana'y manawari. Huwag sanang mabuti. Nagkatali kong aking naubod ng